kaigsunan, welcome na usab sa among video. Karon another na sab nga episode para sa feeding ministry. So karon is nagsugod mi og pagtudlog mga kabataan. Ang among gi-prepare karon para sa ilang mga snack is nagpalit ra mi og sliced bread, then butangan na mo og ladies choice o niya iparisan pa yun og juice. So karon kamulo kami og tudlo o nagulat kami karon sa may distribute ang mga snack. I bow my head, I close my eyes. Iyo, tanan. Salamat Ginoo, ikaw magpapanalangin kanila, Lord. Kaya sila alipay diha sa iyong pulong, Ginoo. Salamat Ginoo. Ano yung malamang sa lagit og yung kanilang pag-ampo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Love. Oh, God is love. Unsa may meaning ka ng God is love? Ginoo, gugma. Gugma. So, mo tayo first ninyo nga verse. May verse. Wala mo ibang kaduha. Unsa ito? Genesis 1. Oh, Genesis 1. So, the good na. First John 4:8. God is love. Balik. First John 4:8. God is love. Oh, mali. Genesis 1:1. In the beginning, God created the heaven and earth. Balik. 1, 2, 3, go. Genesis 1:1. In the beginning, God created the heaven and earth. Okay, balik sa 1 John. 1 John 4:8. God is love. Pagin sa inyo naman, mag-una po nga Bible story. Ako. Kasi di asawa niya, Abraham. Sarai. Abraham o si Sarai? Isaac. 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 Si Isaac. Kung siya kayo anak, kung si Isaac, no? Isa na yung anak. Jacob. What? Wow! Joseph. Si Jacob ay may 12 anak na lalaki.
Pero si Jose ang kanyang pinakamahal sa lahat. Nagol ko, pero mamugos ko. Upang matanong ka mo guys, nasa mga maging parehani. Tao na nagpupot sa Espiritu sa Ginoo. Jose sa Kanaan, sa unang ulipod na ninging harian. Gihimo na tikang tigtuma sa tibok kayutan sa Ehipto. Ugas pero, ang kuray mas dafok lang ko nimo. Later. Nakatubag ka mo na ikimayhan nga na. Mina. Minaw. Okay. Gipili sa Diyos ang anak ni Isaac na si... Pila dyan anak ni Jacob? Oh. Apil lahat to si? Apil na si Jose. Si Kuya ng answer. Apil na si Jose. Graduation day. So karon mga kaigsunan, mo pay paguman sa among feeding ministry. Kung yan nagpasalamat migda ko sa Ginoo kay nga medyo dagan-dagan karon ang mga kabataan. Kung amazing kayo ang Lord, kaya na kayo may kanang dili pa igwang among snack pero walang labis, walang kulang. So God is so faithful. Karon manguli nami and God bless us all.